man. Lo, tampok man po ay no? Bitaw, kaon na na, uy. Unsa kay maayo luto, ana, no? Ay, nato si Roger para na. Ay, sa makay at Gani, no? Tatakara makapita, unsay surprise? Surprise ba? Kanang surpresa. Surprise, guro. Oh, kana, mauna. Karon, na ako'y naplanuhan ug musugot mo para sa birthday ni Roger. Happy na ba akong birthday, no? Gani, no? Para naputi handa nimo. Pero, atong unahon, ka Roger. Suday na planuhan ni mo, Charmina. Akong plano, maglitsyon tag iro. Dili, maglayang iro. Oh, kalami sa iro, mas lami pa sa baboy. Unyag, makitanta ni Papa. Gani ka kasabang bay tagahapon. Pataka raman mo, di man ta masakpan kay hubog kay si Papa gabi tulog kaayo. Tama, juda ay karon. Unya ang atong plano. Unsa pa ang plano sa na? Katong ganino, katong iro, wala man tayo lang iyawon god. Sige. Tuara atong target. Lo, tampok man po ay no? Bitaw, makaon na na, uy. Unsa kay maayo luto, ana, no? Pwede bang guro na padiritaon, no? Pwede po na ilitsun. Pwede po na humbaon. Unsa yung baon nga daghan man nagbukog? Crispy yun na lang na. Kay apil makaon ng bukog. Nye, mabukog ta, ana. Sige, sige. Pero, tarugo na tug-usap para dili mabukog. Sige. Ako ray bahala. Dirira mo, ha? Kanaway si Papa, ha? Pasin mo gawas sa balay. Sirado, perting tuluga. Okay na! Tara! Daga na! Sige! Unsa kay handa sa akong birthday ron na? Birthday biya na ako ron. Dapat na ako'y handa. Manok ba or baboy para pareha po sa ila ba? Sige lang, paabot lang ko nila. Lisod po kay guwa ko'y handa karon. Hoy, Roger! Ayaw ka pala ka, kaya na naman kayo handa! Ay, salamat. Baboy gid siguro yung handa karon ba? Tanawa, Roger! 1, 2, 3, surprise! Pero anak ko na. Maon niya to, ihawon! Ihawon sa inyong mata? Tama yun akong ihawon? Yan na niyo! Oh, ako adyon. Karon lang mo. Dagan! Wala na ako, pero.